Pasado alas 11 kagabi Agosto 22, gilusad ang drug bypass operation sa mga pulis nga miyembro sa Bunawan Police Station 6 ug nadakpan ang magkapuyo nga naa sa sulod sa game farm sa Purok 5, Bago Usyero, Davao City. Giila sa mga pulis ang nadakpan nga sila Obet Morata Malonzo, 38 anyos, handler og manok pangsabong, taga Laverna Hill Subdivision, ug Jamaica Montesilio Kalim, 24 anyos, taga Kilometer 11 Siwin, sa Davao City. Subay sa report sa mga pulis, si Kalim ang nagdawat sa marked money samtang si Malonzo ang nagtunol sa gituuhang shabu nga nakasulod og plastic sachet. Laing duha pa ka mga sachets nga sulod sa gituuhang shabu ang nakumpiska sa mga pulis nga tanan-tanan mo kantidad sa 14,000 pesos. Samtang nagkasinabot ang mag-amahan og uyuan nga magbaligaw og illegal nga droga, hinungdan nga gipang-aresto kini sa mga pulis kaganyang pasado launa sa kaadlawon Agosto 23. Giilas sa mga pulis ang mag-amahan nga sila Rinanti Capital Arevalo, 47 anyos, ug John Christopher Casaol Arevalo, 18 anyos, ug uyuan nga si Raymond Capitan Arevalo, 39 anyos, nga mga residente sa Purok 5, Barangay Santo Niño, Tugbok District, Davao City. Subay sa report sa mga pulis, ang mag-amahan ang nagkasinabot nga magbaligaw og illegal nga droga samtang ang uyuan ang nagtunol sa epektos ngadto sa pusher buyer nga pulis. Nakasignit pagyud ang mga otoridad og upat pa ka mga sachets nga naisulod sa gituohang shabu, mobalor sa 43,600 pesos ang nasignit og napalit nga illegal nga droga base sa street market value.